Gihigugmara ko niya, umhubog siya. Katawanan nga sakit! Sakit nga katawanan pa sila ni Munana magitababi sa kunsa, kaseryoso sa problema, ay agi na lang natong katawa. Di pa lang nagmaoy ta, kahapira na ako sa Facebook, di ba? Sa Twitter na nato yung paggawa sa itong drama kay retweet lang mananila, mga hinampaka. Pero dili na mao ang importante, akong gistoryaan din akong palahubog nga lalaki. Sa kadugay na mong iring-iring ka nang iyang kasing-kasing, wag yun mi bagting ka, pipilan akong panuktok, wag yun no iking, pero puwerting! Pang igat-igat. Pwerte niyang pa-cute-cute, pwerte niyang pasikat-sikat, o labang pa namang tut-tut. Pero sa kagabi, nakuha ni Inday ang gugma ni Dudong pinaagi sa tagay. Ingunana di ay, para nakuha ang kasing-kasing pakyun sa nato ang atay. O kahinungdong pa ko atong gay biuna na nakamibukid kami lang duha. Usa-usa mi kalitro nga red horse gito nga, libong nga pinisilan ako mausab. Sige siya og katawa, sige siya og tingsi, pero nikalit siya og hilong, nikalit lang og sulti. Shit guys, mo na ni. Ingon siya, baby. Ay, ayaw na. Unsa man, wala mapurma akong hitsuran siya, baby mo, radyo kag si Julia. Wa ko kasabutan ning tawhana. Julia Barreto, pero barato ra ka. Ay, nampak pinisti, padunggap ka. He was laughing and saying, baby, gugmati ka. Time's up. Unsa? Bidli, balik ka? I love you. Oh, English na to ha? Nabungol akong tunggan, nabuto akong dughan, ni uga akong tutunan, o tanang kabaduyan na inyong mahunahunaan ay tabo na nako tanan. Pero akong gikalma, akong kaugalingon, ingko Inday, palihog, ayaw tuo dayon. Gihigugmara kaniya kay hubog siya karon. Hubog siya karon. Pangutan siya balik, inikabot sa ugma, gihigugma pa baka ka na nahawasan na, gihigugma ka kay di siya kabarog, gihigugma ka kay lagi, hubog. Munang Inday, saan akong maingon ni mo, bisag unsa pa niya ka? Pak! Bet! Nakaingon gyapon ka, Inday, promise! Nakaingon gyapon ka. Fuck shit, motherfucker, fuck shit. Thank you guys.